If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Liga Channel. ang nagpapalaga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Madakpan ka man gihapon. Ate! To! Hoy, halo Jack! Yo! Kutsilyo siya! Drama nga puno sang paghigugma. Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw. Tanan, kinhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, di na siya. Drama nga puno sang komedya. Prelyong? Ano pa rin, Miloy? Kakita ka na, Aswang. Nag-edad lang ako sa amo sini, pero wala pa ko kita, Aswang. Ikaw, Yahaw? Ako kakita na ko, Aswang. Sa diin? Asa ko na ito ba? Nasyaga, Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pag... Happy New Year! Happy New Year, Pre Miloy! Napaos na ko siyang sigrita na ligogay na. Napaos siya? siya? Video, Pre Miloy, no? Mano na kay, nakanya, gaman ko. Uy, paos ka man, Toy? Oo, paos man ko. Kaya lang nga nagkarapaos ka mo iya. Sa countdown na, sa Sa countdown. countdown, gano'n ka dali mo lang doon siyang countdown. Ano ka namin, oh? Oh my God, ka mo daw, kaya nagalilupot na mo. Oh, pati uboto ni kagawad ran Uy, duro po. kagawad rin, di ka nagali. Ari mo po niya. Happy New Year sa ibo. Happy New Year man sa inyo. Bakit mayo, hindi kayo may grasya ka rin sa kagawad rin, di? May palupok pa ang iyo Oo, mo. palupok siya, oh. Bago ka namin, oh, ay, gutayan, ako maigo sa ano itong ginapoy mo, no, Toy? Kuwan to Lolo Miloy. Ah, si Lolo mo niliyong. Awa. Kuwan to. Kiko sana so. Sana si... Nervyoso sa lupok. Nadlok si Lupok, ikaw tuturan din, nakapalupok ka na? Sagwa na sa'yo mapalupok. Oo, Sagwa. amo ginang daan nyo, pero may magpalupok, dapat sagwa. Hindi siya sulod. Sagwa ka mo. Ay, ala. Uy, ala. Ano na ako? Eh? Ano ni? Uy, mas kubado? Uy, sige mauwi siya. Kailang ko gamay ah. Eh, Pati ikaw pa, Osman? napaos ko no? Natamaan ko. Dokuniktago. naman naman? Dokuniktago. Paos man? Dokuniktago. Kuniktago. ah. Ano mo natuglad yun? Amo gini na no? O pati ikaw? Uy, alas ka rin paos man? Oo. Ako lang siguro lang hindi paos. Ah, Jo? ikaw lang, Os. Eh, babayo ka, hindi kaya paos. Maayo gid. Uy, punay! Tabi ka rin mo si punay, oh. Pagyan ka mo kay gisigil, inupo ko. Eh, hindi siya paos. Hindi siya kuno paos? Eh, hindi kaya paos. Pero okay ka lang, Epe? Ano na itigo gito? Mag-userkom to? Kaya happy New Year sa inyo. Tanan kabay pa nga mangin mabinungahon ang atong pagsilibrar. Kag mangin manaming aton nga tuig 2024 para Miloy. Magbalago na kita tanan. Oh, baguhon na na. Ibilin tang aton malain nga batasan sa 2023. Dapat sa bago nga 2024, bago naman ang aton batasan. Ikaw para Miloy may New Year sa resolusyon ka? Ibilid. Ibilid ko ako naman dito sa 2023. Ikaw yung totoo, Rande. Gawa kay resolusyon ka ba? Tugangan ko si Christy. Hindi Hindi nagkakal ka sa lala. Tugangan mo siya? Oh, ibot likod para ako siya rin ang balyangan. Oo, si Christy mo ng kwan, barangay sekretary, lagi kapitan, 50-50. May kilala mo ko lang Christy. Sino? Arab lang ko mainit mo na. Oh, tao na. Lain mo na yan. Bakit? Uy, nadumduman mo ko sa nagligad niya December 28. Nagkadto na to sa Christmas party, gin-invite na to Ricky Amante. Ay, Sadya oo. to, no? Sadya Na-enjoy to. ko. Kaya kadamo sa mga nag-intra nga mga blind. Oo, kanami gali isang Juan Negros Blind Cooperative Services, no? Oh, grabe do. Kaya nagabuli gali sa mga kabulagan kag sa mga
gusto iya magbasahe, Premiloy. Kabisado mo ngalan. Ay, oo, siyempre, kaya nagkaon kulitsyon sa handa nila. Di siyempre busogin ko, aras Toto Ruilo Lambayong, si Pastor Francis Cagusali. Kumplito, siyempre, Toto Ryan Quezon. Dali na bla. Kung makambal ka sa kuno, ay kutukate raw. Tatong lang tatlong kagawan, Rande. Ato tos kagawan. Oo. Wala ko to sa galikbayan sa tos tubig. Inday! Ay, kaban gali diri. Lola, ikaw naman? Hindi bala sa nagligad pagkato ko sa mall, pagpanahog ko sa akon salakyan. Ato ka man dito? Pati diri bala naman sa hardin, ari ka pagid. Ngari ka diri, Lola. Anong kinahanglan mo? Ay, Inday. Nakinahanglan hapon ako siyang pagkaon. Inagutom ako. Lola, kung magkanto ka sa karinderya, dito ka magkaon. Ano, dala ko ang kaldero? Nagdiri ka man sang sige sunod-sunod sa ako. Ay, hindi man sa silinga ara sa imong kaldero, Inday. Ang akon man lang pagayo kung dani ako siyang makaon sa imo. Ay, Lola, wala na ako sa may hatag sa imo. Nahatagan ko na ikaw sa nakaligad Hasta pa bala subong? Pwede maghalin ka na, Lola. Gusto ko mag-isahan nun. Ay, Inday. Hindi ka mag-isahan nun. Kay ari ako. Duha kita diri. Lola, insulto mo bala ako? Gusto ko mag-isahan nun. Hindi ko gusto nga may kaupod. Kung hindi ka gusto may kaupod, dito ako sa unahan. Mahulat hapon ako sa imo. Ay, katala ka sa imo, Lola, Pwede magaling ka na. Hindi gani ako maghalin. Kay mangayo ako sa imo. O sige, kung hindi ka magaling, ako ang mahalin. Dira ka na. Kinaguba mong adlaw ko. Hello? Burnok, ikaw? Mayo kay matandaan mo dayo ng tingog ko, mas kupado. Oo. Kilala ko ikaw Juan, Anong kinahanglan mo? gusto ko lang ay pamangkot sa imo. Ano? Kung nakita mo bala si Jackie dira. Wala na siya, haw? Wala ko siya makita. Wala mo na makita. Wala. Sugiri ako kung makita mo ang bata nga to. Anong kinahanglan nyo sa bata nga to, haw? Hindi na mamangkot pa. Sugiri lang ako kung makita mo dira nga naglabay si Jackie. Oo. Bye. Ay, ako naman ang ginsugo niya. Ay, naano maning utod ko nga si Burnok man? Siya do gidya ka traidor ya. Kung hindi ang duwa katigulang ang iya ginapapanilagan, si Jackie nga bata gamay, amo man ang iya ginapapangita sa akon. Ay, naano ning ulo iya man? Oho. Pero hindi tubtub nga masunod-sunod lang ko niya sa iyaya. Bagong tuig na, dapat mabago na ako. Baguhon ko na yung ugali ko. Ay, ilabi na ginsubong kay may inspirasyon ako. Mas kubado. Ara si Rose, nga among nagapalangga sa akon. Kag, palanggaon ko man. Ay, mas kubado. Anong natabo sa imo? Inaya, hindi ko na ipagpalanggaon kay kabaho sinasayaya. Batian mo lang kumod-kumod mo. Ay, ala, kaanting sa dulunggan mo, Luluduroy ba? Ay, si Lolo Doroy pa ya. Bisan wala lang na yagang paligo. Pero anting na katamang dulunggan. Ay, oo bala. Labi na gid ko magsiling ka sa akon nga.
Lolo Doroy, hatagan ka kakwarta. Ano tong ginakumod-kumod mo nga baho? Ha? Kwan, ang karbaw bala sa amon to, purti kabaho. Balibad. Ay, mas kubado. Rose, Nga, Lolo Doroy, ano natabo sa imo, haw? Nga nang hay-hay ka? O matuod. ay, ano abi kay bagong tuig na pero daw wala man gyapon nagbarato ang bugas. Daw pasalig lang blahaw. Amo na gani ang problema, Lolo Doroy. Mas kubado. Rose? Rose, Kay imbis siya nga magbarato, nagmahal. Ay, pariyo gali sa akon. Mahal. Anong mahal? Mahal kita. ay abaw. Ay, Parmiloy. Ari ka di gali. Oh, Ay, kanami, no? Abi, upod ka mo siya kung nga duwa ni Noy-Noy. Ala, sa dito makadto, Lolo Oy, Ilong? di ka Lolo makadto. Iloy? Makadto ta siya, isa ka malahalon nga restauran. Tuod? Namo ka kwarta, Lolo Ilong, haw? Si Primiloy damo ni kwarta. Makadto ta to. Hindi. Why ko pa nabilin ko to nga kwan na ATM di pasyang. Lolo Miloy, makadto ta to kuno sa malahalon nga restaurant to. Makaon ta to? Hindi Malantaw lang tatuya si nagakaon. Hindi tatuya magkaon kay Whitey kwarta. Ay, hindi ka magkabalaka. Yaban. Kaya pagkatapos ng panahon nga nagtulong kita sa isa ka tululugan, nadumduman ba to? Ay, oo. Atong nagkadto ta sa isa ka hotel. Oo, Ala, hindi. sinong upod niyo to, Lolo Ilong? Lolo Miloy? Siyempre si Kwan, si Kagawad Rande. Nagano ka mo to? Ay, siyempre naglagaw-lagaw nagtulog. Naglagaw, nagtulog? Ano gid bala? Nagtulong. Gusto, nagtulog kami. Wala ka mo upod? Si Rande gani, si Kagawad Rande, ikong bata gani bla. Siyempre, curious lang kuya. Spell be curious. Mapulay ko na gali Lolo Miloy. Lolo Ilong. Tingin ko makanto sa bumili. May tali ko may masugata ko din ang bayi nga dalaga na magadulong sa akong pasulod sa klinik namon. To, dito sa piyakagi to. Bunggo ka na to. Nakita mo, gambalan siya. Ano siya man? Gambalan siya, bro. Wala imong ko ginagayad. Tol ka lang to. Nakita mo lang. Tultul ako, bossing. Dito sa unan. Bunggo ka na. Kita mo lang, panahon sa buong. Ang balon na nila nga dito, pero wala sila gagayad. Ay, amo ng buhay. Hi! Hi, Uy. Ethan! Uy, Kat! Ba, grabe, kilala mo gid ko dayon. Basta mga gwapa nga mga tingog, kilala ko rin kayo. Ikaw bala joker ka gid. Din ka makadto, Kat. Ano, namahaw kami ni Jojo. Galing nag-CR lang ako kag nakita ko ikaw diri. Jojo. Din ka makadtuhaw. Malagaw-lagaw lang tani. Malagaw-lagaw ka? Daw, upod mo ka mo ni Jojo nga wala di siya sa bong. Ato siya sa, sa Palamawan. Ako lang naglagaw. Nag-CR gali. Nani, nakalipat na kasi yung bark. Basta, Ara ka tupad ko, nagkakalipat ka sa mga words mo. hindi, kay gusto ko siya balikan dito eh. Kagi na tabi ako diri. Sige, katultul ka lang. O kung idulong ko ikaw. Ano mo? May siguro, maupod na lang ko si Jojo. Kwan. Ate, sige. Upod ka na lang. Daw, walang alang, ho? Ha? Okay lang. Kung hindi ka na alang, ako na lang malakat. Ikaw na lang. O, ako na lang. Ate, idulong ko na lang ikaw kung hindi ka makadto. Ay, hindi mo na ako pag-idulong. Okay lang ako. Okay ka lang da? O, ako na lang. Mayo matani ko makaupod ka sa amo ni Jojo. Para nga, ikaw na lang pabayo naman sa gamahaw. Uy, hala. Robotino, ari ka gali.
Oo, matuod. Si Robotino ina. Kilala mo ko gali, Choy? Ha? Ikaw yahaw, nalipat ka na sa akon? Sino ka gani? Si Tito Jimmy. Ay, si Tito Jimmy? Abaw! Amo ka man gali gihapon, Robotino, no? Dawala ka gidya sang pagbago. Ate, oo Amo man ko yagyapon. Gwapo man yapon Abaw! Robotino, nga adugay nga wala ta ka makita, haw? Kabalo ka. Wala pa eh. Nagano ka, Robotino, haw? Kabalo ka mo. May ginstadihan ko. Ano? Kabalo ka na mag-study, ha? Oo Matyagan mo sa akon. Mango, Hay. Kagano naman ang ginatunan mo? Oo man, anong ginatunan mo? Ginatunan ko kon paano gid man manaog ang bulan sa duta. Hay abaw. Puwerte gini katayog bala kay Robotino mong. Ako pa ya. Robotino, may pamangkot lang ako sa imo. Ano na? Nainom mo na? Ang lahat ng aking galaw, ang sanay ay ikaw. Boy, ari ka gali sa likod ko? Ay, oo, kapitan. Ay, abaw. Kamalipayon subong sa imo, haw? Kabalo ka naman nga te. Kita nagatubang sa mga tao may mga problema. Dapat ipakita naton yung malipayon kita agad nga. Mangin malipayon man sila? Oo. Abaw. Gusto ka gid matuod, Kap? Kay kadamo na gid sa mga pumuluyo nato na may mga problema. Labi na gid ang problema sa pangabuhi. Problema sa gugma. Problema sa pamilya. Kag kung ano-ano pa. Labi na gid ang problema sa kwarta. Ano pa? Ano boy? May nagreklamo na bala sa barangay? Anong ila problema basi mabuligan nato? Mr. Depepte, wala sila problema. Ako may problema. Anong problema mo, boy? Wala naman kami bugas. Ari na kita sa inyo, Kat. Ang matuod. Ote, salamat gid gali sa papamahaw, ha? Salamat min sa imo, Kat. Ayo, gali. Ano tong namuno mo nga nagkita na ka mo ni Ethan sang nagpa-CR ka? Ay, oo. Nag-istorya pa gani kami. Tapos, nagambal siya nga. Ang mga tao ko, no, ginatudlo-tudlo lang siya pero wala siya ginabuligan. Nakita naman sa mga tao nga masarangan niyang maglakat nga siya lang. May baston man siya, abi. Amo gani eh. Di kadamo naman sa mga blind nga nagalakat nga wala ginabuligan pero makatultol man. Pero tani, buligan nila eh. Hindi man sa tanan niya panahon, Kat. Ang importante, makaibalo ka kung diin ka makadto. Te, ginbuligan mo siya? Oo, nagpadulong siya abi sa akon eh. Grabe nga diskarte, ha? Hindi man. Hindi lang yun siya siguro makatultol kung diin siya makadto. Kat? Ano abi sa imo kung ano? Kung mapakasal na lang kita? Ha? Ano? Mapakasal kita? Oo, Kat.
Kuan, Hindi ka magkabalaka sa engagement ring. Kami araman sang 299 sa online. ay abaw. Ikaw joker ka gid ha. Matuod din ha. Kung magpasugot ka, pwede kita makapakasal. Oh, Palangga ko gidabi ikaw, Kat. Jo? Kag hindi kita ko maluyag nga madula ka sa akon. Oh. Pero respetuhon ko ang desisyon mo. Handa ako nga maghulat kung handa ka na nga magpakasal kita. Jo? Oo, Kat. Sige. Paminsaron ko lang anay na. Okay. Wala sang problema. Ay, Catherine. Nga dira ka mo yung nag-istorya nga duwa na Jo sa guwa. Abi magsulod ka mo di anay. Jo, sulod di anay. Lola. Mapauli naman ako Ay, mapauli ka na. May pamahaw ka di tani, pro. Ay, ate karon na lang ko mapauli Ay abaw.